Natawo si Jesus sa lungsod sa Bethlehem nga sakop sa probinsya sa Judea sa panahon nga si Herodes mao ang hari. May miabot nga mga taong maalamon sa Jerusalem gikan sa sidlakan. Nangutana sila, "Asa ba matawo ang hari sa mga Hudyo? Nakita namo ang iyahang bituon sa sidlakan. Busa mianhi kami dinhi aron sa pagsimba kaniya." Human nila madungog ang giingon sa hari, nanglakaw sila. Samtang nanglakaw sila, nakita nila ang pag-usab kadtong bituon nga nakita nila sa sidlakan ug nalipay gyud sila. Naguna kanila ang bituon hangtod sa dapit nga nahimutangan sa bata. Pagsulod nila sa balay, nakita nila ang bata ug ang inahan niini nga si Maria. Nangluhod sila ug misimba sa bata. Giablihan nila ang ilahang bililhon nga mga gasa, nga mga bulawan, insenso ug pahumot nga mera ug gihalad ngadto sa bata. Sa pagpauli nila, nangagi sila sa laing dalan kay gipahimangnuan man sila sa Dios pinaagi sa damgo nga dili na sila mobalik kang Herodes.